Hello mga bay, kumusta man mo tanan? Naot nga nanaan mo sa maayong kahimtang karong mga panahon na no. Ako ay i-share kaninyo akong among gistoryahan sa akong tatay ganihang buntag. Kay dugay dili ko magpaabot sa iya no na kung kuan ko pa blind lang ko bahin sa balita karon ba nga paulion na tang tanan. So nagpa blind lang jud ko nga wala ko kahibalo. And nagulat lang jud ko sa iya nga iya kung kuan ba ihapit akong istoryahon about aning balita karong adlaw. Pagtarong diha buhok kay kita na tong kuan. So mo to bahin ani nga balita no, bahin ani nga desisyon sa atong mahal nga Tatay Digong. Duha ang akong gibati, duha nalipay ko pinakauna, nalipay kay ko sa tanang presidente nga nangagi sa ato ang mahal nga Pilipinas, si Tatay Digong pagyud ang ang naglakas loob nga magpa kabana kanato mga labaw na sanan ni sa Middle East kay nasayod man kita nga kanay kay mga gimaltrato din hino. So dahil salamat Tatay Digong. And ikaduha, doon na sa kuy gamay nga kaguol kay unsa ni dili man jud tanan Kuwaiti mga dautan, pero kadalasan gid ni mga dautan especially kadto bitang walay mga kuan walay mga gi-eskwelahan kasi kadalasan mao man gina dinhi nga mga salbahe no. Kadalasan din yung mga professional makasabot man gid sa atong mga kahimtang. So salamat gud ako nga professional kani akong mga amo dinhi ug siguro naa sa mga kababayan nato nga nakaamo dili professional apan maayo lang gid ang ilang kasing-kasing. So wala ko nasayod dili lang po nako iko ang tanan. So nalipay kay ko kay tungod ani murag nahigmata ang katawhan din sa Kuwait nga unsa ta ka importante sa ila. So mao ni ang amo ang conversation din ni tatay ni saka ko kay makuha sa iyang gikanan kay diha man sa taas man siya magkuha. Unsa ni sa taas man siya magkanan sa second floor sa sala. Di amo ko dilipay kay muna ko aning mga simento. Dagko kayo nga namilit aning tiles ni unsa ni kaning gahi nagmaayo ba ka dugay na jud. So asa naman ni intras magkuan ko sa inyo nga magsugilan ko unsa ni magsugid ko sa mga conversation ganiha. Mohapit ko og pang wara-wara pang unsa ni pang bumbu radyo ni mga pangalan ninyo na halo kay Jasin Joy Roa og sa imong mga higala nga si Maylin Galigo nga naadto sa ko tilo ba Maylin Galigo mamuli na ta. Salamat kay sa balita ang Tatay Digong. Nalipay jud ko nga nalipay nga naay gamay kaguol kay Jean Dubs nga naa sa UAE ug kay Charilyn Lagido Nigapatan nga naa diha sa Hawaii. Hello kaninyo mga bay. Ug ako lang kuan samtang ga kuan ko storya ko sa inyo ano ang siyang ganihay hinayon ako na ko radyo ni mga ngalan. So dahil salamat yung tanan sa imong kanunayon yung pag-atang kanako. And sa dili pa ko magluto ako lang ipahayag ang akong gibati no. So ganiha niingon akong tatay nga niingon ko nga mana kag pamahaw kay ako nang kuha ni imong gikanan. Siya nga yes anak ko siya, are you done sir because I want to take all of this. Siya yeah, but first don't go, we have to talk. Ano siya, okay, what do you want? Okay, what is the topic? Siya about the news of your president. Okay, yeah, I know already about that sir. Ayan na siya, oh my god, there is no secret. Siya siya wala ko na secret ang ibawa sa. Of course sir, there we have already social media and we knew everything about that. And okay, then what's your decision? What's your decision really that your president want all of you to go to Philippines? All I can say sir is that thank you for everything and bye bye. Ano kasi
Siga iyang mata. Siya nga, may biyaan na ni Minino. Siya nga, ayun ko nga, ayun ko nga, wala na kayo mahimo. We have to follow the rules. No? If our president want us to leave Kuwait, so we don't, we have to follow. Ano kasi, we have to follow the rules. And then, what is your plan now? What is your decision now? Are you going to Canada? Yan, isa sa kuha nga. Oh, if the Lord God will allow me to go that country, it's a big opportunity for me. Kasi, Andiyan mo siya nag-uulin. Basa siya sa basa siya sa dyaryo. Kasi nakabutang sa dyaryo kay kanang ang nakasulat mo karon po pero may mga Arabic ang nakasulat sa ilang dyaryo mo. So ato mga may aging adlaw pero may starring ang ato ang starring ato ang noun sa atong tatay digong katong isa medyo naka-smile pa siya. So ang katong usa ka litrato niya dito sa newspaper na murag isog kayo ang naon ni tatay dito. Murag dunay panindigan gid ba nga iyang yung panindigan kung unsang iyang desisyon iyang balaod nga gihimo. So mao to akong nakit-an sa naon ni tatay Digong isog nga dunay kuan ba kanang kanang kuan gid siya sa iyang sincere gid kasi sa iyang balaod ni pagawas. So duha lang ang akong na kuan na unsa ni gibati akong kalipay o nabalakas sa tugamay kay ambot unsa ni og asa na ta paduluan ni tagaan ta og chance nga makaadto sa laing lugar. Ang problema lang kay kabalo naman kita kung di unsa kalisod di mo apply no dagan kay mga teachibuliti og labaw na sa tanan bay margin libaton manabay sa ihilo nimo og sa imong mga iyaan sa mitsalib ug sa pagadian nilo ang akong kagulan kay patuwaron na pud tag sa medical. Hasulan ni patuwaron uy so mo to ang gikalagutan ako sa giingon sa ko ang tatay kay niingon siya daghan na kuno gibasa niya to ang kuan nakabutang sa dyaryo kung pila ka buok ta mga Pinoy ug Pinays dinhi sa Kuwait ug apil na tanan ang mga nagtrabaho sa hospital sa mga fast food sa mga sa tanang balay o sa construction tanan na nakasulat sa dyaryo pila ka buok Pinoy ang Pinays dinhi and nakasulat pod og pila ang mga nakakulong pila ka buok ang mga nakakulong and pila buok ang ang gipang-rape, ipang-maltrato. So, pag-ingon niya, pagbasa niya sa rape 70, isiga akong mata. Wow! Kadagan ba sa gipang-rape? And siya, because some most of the Filipinas came here to work for prostitution. Nalain ko na yung no sir, I don't think so that we came here for that kind of job because we knew sir that your laws here is very very strict and we have to take care about that and ano ko sa iya and we came here just to work with all our hearts and soul ano ko sa iya with all our heart and soul being loyal and honest to our employer and work with all our hearts ano kasi and just to support the needs of our families ano kasi I know about that. I know all your sacrifices. I understand about that. Ano na siyang istorya kayo thank you sir and Filipino is the best worker here in Kuwait. We don't want Filipino is the best than people from India, Sri Lanka, Bangladesh and Ethiopia ang sakto yung giingon na sa katong the best especially in working, cleaning, even you have a problem, you still manage how to smile. Anak ko dati, mga bukong na-touch nga. Mga bukong na-touch nga katulon akong basa nito pangan. Oh, thank you sir because you appreciate how we work with you. We help each other, no?
we help the for the para sa kalambuan pa sa inyo ang nasud ng tinabang mahita, but I feel so sorry, I feel so bad that there is still creative, there is still people here who maltreated us and don't give us everything what's written in the contract. Anak ko sa iya dahil marapot siya na kung marag na mula mata sa akong tatay na siya na balaka babay Nuri Siloreo Katan lang isalamat sa mga siya na balaka lain magudi siya una siya kabalaka na strong siya na mula niya mata ang kunya na pasalamat po sa iya na appreciate kami ang ato mga service din sa ila, so nalipay po kay kuda ko naglagot lang ko nga prostitution ko na siya iya pa yung gidulangan na there is Pilipino ilang pi diri mo man ilang pi mo to na that work here in 1 or 2 days and run away. Then ako budang dito ba no sa I don't think that is the reason and run away because they want to work outside and for prostitution na siya ba niya di ko naglagot ko niya ko no sir siya jud ako matas no sir, I don't think so that most of us are doing like that, doing that such things that harm us, because run away is it's not easy, it's very hard. Of course, we will not do things that will harm us. It's very dangerous outside here because of your law here. It's very strict. Nakamaninglis juga kaagin niya ganit buntagin ako pong gipaglaban ang iya bitang ko na bintang siya nagawa siya ng istorya bay Nina Espinosa sa imong kapikas kasing-kasing nga si Edgar Lieno ganahan kay sa pulong kapikas kasing-kasing hilo ninyo bay ug kay Hilary Biho kilo sabi mo bay Perla Labrita tumulak maulang ito dayon ko sa iya. I don't think so sa anak ko sa iya ang paglaban din ako ang kaayo diri sa ato ba salamat sa ko nga appreciate ko nila ang serbisyo pud sa ilaha dito lang ko lagot nga nang gi-push niya ang prostitution bitaw ko nga maybe there is Filipinos who run away because they have a big reason about that. Maybe there's a lot of reason to run away, sir. It's not easy, anak ko siya. Then, maybe, and blind ko siya. Then ako siya kinan sir, what's the big reason why our Philippines decided that kind of decision because of what happened of the sister of one of the famous comedian and actor in Philippines. Yeah, I know about that news. Name Takla. And katawa ko. No, not Takla, Tekla. Tekla. Yes, about what happened of his sister. That's why our president is very angry. Yeah, we don't know the reason. What is really the reason why her sister is dead? Then until now we are tawag ni kanibang kuan man we are that kind of case is under investigation until now, so that's the big reason ano ko siya and maybe we will go and so I will be very sad because Filipinos very nice people and pwede pang bulay and sa kanya na mayroon po bahala mo dahil kapag si sunod ba na yung clinics din hilalang inyo lang di ang pambiyaan mo kudumdum na yung basurahan damak yung mga dagway na sa kung una ba lakaw kung sige istorya kung una damak kayo
kayo kay mura bang mga clinics na narabay mga luwa, mga sipon o pagsigma butang adi ay sagol sa mga kanan bulod kaayo niya. Ito utos na tani by Gina may bahid Pacquiao Gorgonio di sa lanaw ilo ni mabay kaagi ko di ani kapan nakapuyo gyud ko di ang lanaw bay pitulo ka tuig bay akong trabaho di panglugit kay mo kay kalubinan man gyud ang kuan di panginabuhi di ano asang katawa na ko primero kay ang malagpot bay kining singana niya nalagpot bay ang bagol man na nalugit na ko bay ang lubi di apa. May muot ko pero daghan sa nakatuunan din ano. So bisan pa sa mga kalisdanan by Jessica Lagutiman. Lagutiman, hello kay Alma Rapis, kay Mary Jean Barila ug kay hello ni mo diya sa Davao, hello diya sa Davao. Salamat diya sa Davao, hello sa tanang taga Davao. Iligan Cagayan de Oro City, Cebu, hello niyo diyan tanan mga bay. Ug salamat ni tanan. Moro to akong akong hindi akong kagulan akong gamay dapat akong kalipay pulos ang gamay kay saan na lang kan kay kabalon ni talisod kay mga play lang kay mga chichibugit siya na dahan kay hindi pinanginalan gusto sa lapi ang mga panahon mga daghan kay mga lakaw-lakaw. So kung sa man ang kung sa man ang lakaw sa panahon by Susan Disabilie aga Roging Ubinugnes kay Mary Eden Puraso, Binduran Amad sa Davao, kay G. Cabanas Villarmia, kay Randy Oy, kay Libon Abamunga, Estela Kutat. Kung sa man ang lakaw ay sa panahon bay paaninay lang tani uasa ta dalon sa kapalaran anak kong tatay we don't know our destiny if God will allow us to nobody knows about our destiny anak kong tatay kay sige niya giingon sa kuwang matuod ako Canada. If God allow me to go about that country, I don't have any idea because Kuwait is my first country job, I'm saying. And I'm thankful that you are my employer, you know. Not all Kuwaiti is bad, there are good people also. And I'm thankful that you are my employer, yung bisan pa na yung mga problema po din yung mga nahitabo. And wala lang ako to isipa, wala lang ako gidibdib. And mas nangibabaw pagyapon nilang kaayo din ni kanako. Swerte yapon mi kay sa pagdaghan trabaho do nagyapon mi paway ug sakto pud ang kaon din makaon mi sa gusto. So mo to daghang salamat pa aninay lang ta ani sa lakaw sa panahon. Salamat kay Tatay Digong sa imong desisyon na imong ginangkuptan imong desisyon nga imong ginang panindigan Tatay Digong nga mahitabo ginaano forever nga dili pala sa ubang presidente nga tag-sara ka bulan or 2 ka bulan kadto ra kay then balik na pud sa normal para pud mahigmatang ubang mga katawan dinhi labi na ni mga agency dinhi nga walay pakialam no si nga kanang usa ni way pakialam nga gusto na kwarta-kwarta ra yun ni human sa kuan sa ilang mga aplikante wala na pakialam kung kumusta ang ilang mga aplikante kung may pagmungkintang kung dunay problema din tagdon kung dili lang kanang bugat na kay ang problema dili pa managad kung dili pa iparapitol po di pa managad pag sure mo nga dako po kay natabang sa inyo dako kay makita namo and dinhi na ko nasayran kung unsa kadako inyong kita namo no. So hinaot po ko ang mga agency karon so mga agency nga usahay ro mga kapwa Pilipino ro pagpahamak nato kinahanglan tagtabang wala gyapon mo tagad bilang mga agency dili man gitanan di na ko tanan ng mga agency dili man gitanan kuan po wala pakialam na di mga agency po nga mapaluap kanunay mo yang uban dinhi way mga kuan ba sa ni mga kuway mga kasing-kasing natakda na po ni mga ubang mga abinong dinhi so mo basta bahala na kay tasan sa tuang tanan to lang ni isalitan na atong mga kaguol ug ato ang mga problema ug hinaot na nga kani nga balaod nga makuan ni sa ni makuan sa tarong and bahala na mo kuan na ta ani masabay lang ta sa agos sa tubig agos sa hangin kung asa ta ani ipadpad sa kapalaran ato lay tugyan ang tanan kay tas-an man ta mahuray mga daotang may tabo kanato dinhi and makapaulit ta sa nga kuan makapaulit ta nga magmalinawon magmalipayon
unta sa ni tagaan pa tag daghang chance sa kitas-an sa man ang iyang plano sa matag usa ka nato. So mao ra to, and daghang salamat yung tanan, and amping mo di kanunay, and bahala na ang kitas-an sa matag usa ka nato, no, kung unsa man ang iyang plano. Ato lang itugyan kaniya ang tanan, inubanan sa atong tiunay ug higpit nga pangamuyo sa hilom. Ang daghang salamat ug ambing mo kanunay mga bay, labi na diri sa mga kababayan to sa kuan sa Middle East, and dili man lang kitang mga nagtrabaho sa balay ang papulion man dagay, no, tanan nga Pilipino trabaho sa ospital, sa mga fast food, sa mga kuan tanan. So damay-damay na tang tanan ani, para mahibaw-an gid nila kung unsa ta ka importante sa ilang kinabuhi, unsa ka importante ang mga Pilipino sa kinabuhi sa mga Kuwaiti, no? Ang ma-realize po nila ang mga panghimo laban sa kanang mga demonyo. So mo talagang salamat mangguna sa ating sinito o batasan yung mga construction din, wag nila ni saluran yung sako o trapal ba. Ito daghang salamat yung tanan mga bay, and ayo mo kanunay bay kini hindi kabkab ang inyong sarang isa sa Facebook, may isa sa dakong ka na ang Facebook yung radyo. Salamat kay Tatay Digong, I love you. Love ka naman Tatay Digong dinhi.